Sa nagmisyon pa ko kanhi sa Africa, adunay usa ka Pasko sa Kenya diin bilang grupo nakahukom kami nga ihaw og baboy og amo nga litsonon. Ako mismo ang litson sa baboy, dili lang ako nag-ihaw kay di gyud ko makahimo pag-ihaw og baboy. Pero pag human ako og litson, natural gibutang nako sa lamisa kay mga una. Ang mga Afrikano nga didto og mga European ang uban, sa ilang pagkakita sa tibuok baboy nga diha sa lamisa, ang automatic gyud nga pangutana nila, makaon ba ni? O giunsa-unsaon man pagkaon ning tibuok nga baboy nga naa sa lamisa. O ang uban miingon, naluto ba kahani? Unsaon man pagluto sa tibuok nga baboy, nga mahilaw man gani ng hiniwa, kana pagkahang tibuok. Sumao to nga natural na ibalo ko nga first time pagyud nila nga nakakita og tibuok baboy sa lamisa, tibuok litson, mao to nga nakahukom ko nga ako mismo ang muhiwa, no? Aron ihatag nila aron kanon. So natural nga nakabalo ko nga first time pa nila mukaon og ingon ana, gitagaan ako sila gagmay ra gyud kaayo nga hiwa. Aron kung dili sila ganahan, dili kaayo daghan ang mausik. Kunya giingnan ako sila kung ganahan mo, balik lang kaya to nga dugangan. Tuod man silang tanan nga mikaon pirimiro gagmay kaayo, pagkahuman puro sila namalik, no? Mao to nga nahurot dayon ang akong litson nga baboy. So ingon niya na mga igsoon, kay giganahan sila sa litson. Pero kadtong mga tawhana nga nangaon og litson, dili gyud parihas nining 7 ka managsuon sa unang pagbasa karon nga gikutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeyo. Diin kining 7 ka managsuon, gidakop sila o gipugos sa pagkaon og sudan nga baboy. Silang tanan ni balibad, unsa kahag Pilipino patong silang 7 ka buok, tingali pagkahuman matingala ang ang hari nga si Antioco, no? Kaya pag umagabtag pila ka minutos basig kalabira na lang sa baboy ang mabilin. Pero kay dili man sila mga Pilipino, di man sila mukaon ng baboy, mo nay problema. Hinungdan nga wala gayoy usa kanila nga tugot nga pakanon sila og sudan nga baboy ni Antioco. Pero kini bahina sa basahon karon mga igsoon, gibutang kini nining Dominguha dili tungod sa baboy, waron mamalandong kita may tungod sa kahugaw o kalimpyo sa baboy. Kung dili hinuon, gibutang kini karon tungod sa kamatuoran sa pagkabanhaw or the resurrection of the dead. Kay ngano man, kining mga managsuon sa higayon nga gipugo sila og pakaon og sudan nga baboy, di gyud sila mukaon. Ug paminawa ninyo ang giingon sa usa sa pinaka magulangan. Miingon siya, ikaw matadero, mahimong imo kaming patyon, apan ang hari sa tanang kalibutan, magbanhaw kanamo o maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan,
tungod kay nagasugot kami sa iyang mga balaod. Susama usab ni ana ang gisulti nining ikaupat nga igsuon sa katapusan nining pagbasa karon. Mingon siya, malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo Antioco. Sumahitungod gayud kini sa pagkabanhaw mga igsuon, nga diin gibutang kini karong adlaw aron atong pamalandungan. Tungod kay kining mao nga basahon nga atong o pagbasa nga atong nadungog, adunay dako kayong kalambigitan sa ebanghelyo karon. Nga diin sa ebanghelyo ang adunay mga Saduseyo nga nangutana kang Hesus mahitungod sa pagkabanhaw. Kay ang mga Saduseyo, dili sila mutuo nga mabanhaw ang tawo. Alang kanila, wala kitay kalahian sa mga iro, sa mga kanding, no? Sa mga langgam, sa mga isda, o ambot unsa nga mga hayop. Nga diin buhi kita karon, unya pagkahuman mamatay ta, dayon wala na. No? Kay nga naman, alang nila wala may pagkabanhaw. Sumamatay ta, goodbye. No? Wala na tayo huna-hunaon pa. Susukwahi ang mga Saduseyo sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod o mga iskriba. No? Kaya mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseyo, mituo gayud sila nga adunay pagkabanhaw. So karon, ang mga Saduseyo, kay dili man sila mutuo sa pagkabanhaw, mao na nga nangutana sila kang Hesus ug usa ka pangutana nga may kalambigitan sa balaod ni Moises. No? Nga diin matud pa nila, si Moises nagsugo, no? Nga kung adunay usa ka tawo nga may asawa ug unya mamatay, dayon mamatay siya nga walay anak uban sa iyang asawa, kinahanglan nga iyang ang usa siya mga igsuon, mangasawa niya tong byuda aron nga manganak sila alang sa namatay. No? So ang anak sa iyang igsuon nga mangmukuha mangasawa niya tong byuda, no? Dili to anak niya kung dili anak kadto sa namatay. Mo na ipagtuo nila, no? So, mao na siya gitawag og wife inheritance, no? Nga ang asawa sa igsuon nga namatay, kuhaon sa laing igsuon, nining kasuha, aron nga makahatag siya og anak alang sa igsuon nga namatay nga walay anak. So karon ang problema, wala gihapon din no? Mahitungod sa wife inheritance, kung dili, na gihapon sa pagkabanhaw, no? Gibalik kinini sa mga Saduseyo kay ngano man ningon sila namatay itong unang bana walay anak. Ang asawa gipangasawa sa igsuon namatay pud siya wala po'y anak. Dayon ang tanan nga 7 ka managsuon puros nakapangasawa niya itong babae. Nga silang tanan wala gyud makahatag og anak alang sa ilang igsuon nga namatay. So kung sa dagway problema ining bayhana, basta kay mo na'y nahitabo, base sa gipresentar sa mga Saduseyo. So ningon sila, karon ang pangutana sa pagkabanhaw. No? Sa ato pa, buot nilang ipasabot ni Jesus nga kung tinuod nga adunay pagkabanhaw, kang kinsa man siyang asawa, nga ang 7 ka managsuon, puros man nakapangasawa niya. So kung imo nang tan-awon mga igsuon, medyo tricky ang pangutana sa mga Saduseyo. Pero nindot og tataw ang tubag ni Jesus. Miingon siya, ang mga lalaki ug babae nining panahona magminyoay. Apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon,
dili na magminyo ay. So kana mga igsuon, sa tataw kaayo nga pulong sa Ginoo, ug mingon pagani sa Jesus, sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. So sa ato pa mga igsuon, kung ingon day ni ana, alang sa mga minyo karon, tingali gamay usab nga pahinumdom. Nga ang mga minyo, ang ayan gyud, nga niya ng higayuna sa imong pagkaminyo, imong puy-an, o ipakita ang matuod nga paghigugma ngadto sa imong bana o sa imong asawa. Kay nganuman, maura ning higayuna nga imong ikapakita nga ikaw nahigugma sa usa ka tawo, no? Maura ning panahona nga ikaw makamatuod ngadto sa imong bana, ngadto sa imong asawa, sa imong paghigugma niya. Kay tapos nining kinabuhia, pag-abot dito sa pagkabanhaw, no? Pag-abot sa langit, dili na sa imong asawa o imong bana. Kay matud pa ni Jesus, mahisama na kitang tanan sa mga anghel. No? So dili na magminyo ay, so dili na naisyo ang bana ug asawa. Kung dili mga mahimo na kita nga sama sa mga anghel. No? So mintras na patay panahon, muna insakto nga higayon. Aron atong imatuod nga kita tinud-anay, no? Diha sa atong pagtuo sa Ginoo nga nahigugma kanato nga tungod niini ang ngayan nga kita mupakita usab sa matuod nga paghigugma, no? Ug tan-awa ang gigamit nga pulong ni Hesus. Nga sa naghisgot siya may tungod sa angay nga banhawon, no? Angay nga banhawon kay nganuman ang angay nga banhawon ang mga nagtuo nga dunay pagkabanhaw, no? Kaya ang nagtuo nga dunay pagkabanhaw nagtuo sa Dios. Ang wala mutuo sa pagkabanhaw, wala magtuo sa Dios. Kaya nga naman, si Jesus miingon ngadto kanila tan-awa unsay gisulti ni Moises, no? Si Moises dito sa nagsiga nga kalayo, nasunog, nagsiga nga kahoy, no, nga wala masunog, naghisgot siya na itong higayuna sa Dios, no? Nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o Dios ni Jacob. No? Nga sa ato pamatod pa ni Jesus, ang Dios, Dios sa mga buhi o dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. No? So pagkanindot mga igsuon nga pamalandungan, nga aduna kitay Dios sa mga buhi, nga sa ato pa kita karon, tinuod nga kining lawasa madugta. No? Kining kinabuhi din hining kalibutana matapos. Apan dili kita magpabilin diha sa kamatayon tungod kay mabanhaw kita. Dili kita magpabilin sa kamatayon tungod kay banhawon kita sa Dios ngadto sa himaya sa kinabuhing dayon. Nga sa ato pa, human matapos kining kinabuhia, adunay paglaom alang sa matag usa kanato, kay ang atong Dios dili Dios sa mga patay, kung dili Dios sa mga buhi. Nga sa ato pa uban kaniya, kitang tanan nga mituo sa Dios, makaangkod usab sa sama nga kinabuhi, kay banhawon man kita sa Dios. No? So dili diay siya isyu mga igsuon, alang kanato kung unsay mahitabo kung human sa atong kamatayon. Kung dili hinuon, paningkamutan nato, gikan karon, nga puy-an nato ang kabubuton sa Dios. Sama sa gihimo nining managsuon, nga alang kanila dili nila buot pasipad-an ang ilang lawas. Dili nila hugawan ang ilang lawas, kaya ang ilang lawas alang lamang sa Ginoo. Kay mabanhaw kining lawasa diha sa Ginoo, uban sa Ginoo, kay mo kanay pasalig sa Dios. So dili nila hugawan ang ilang lawas, kay buot sila nga moatubang sa Dios nga hingpit.
kay hingpit ang Dios alang sa tanan. No? So pagkanindot mga igsoon kung ato kining tan-awon diha sa atong kinabuhi. Ug mutuo kita nga dad-on kita sa Ginoo ngadto sa himaya sa kinabuhing dayon. Kay ang Dios, no, nga Dios sa mga buhi, Dios usab sa gugma, no? Nga tungod sa maong gugma, mihalad siya sa iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Tan-awon nato mga igsuon ang tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Matinud-anon ang Dios alang sa matag usa kanato. Matinud-anon ang Dios sa iyang paghigugma kanato. Kita usab nagmatinud-anon ba sa atong paghigugma sa Dios diha sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Hinaot nga madasig kita o sa kanunay magmasinugtanon kita diha sa atong manunubos ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios sa mga buhi o ang Dios sa gugma. Please stand.